Patay na dihang nadiskubrihan sa iyang apo ang 74 anyos nga si Ermelindo sa Hulga pasado alas 11 kagabi Domingo, Marso 24 sa Purok 9, Barangay Conel, General Santos City. Subay sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nabta na lang sa apo nga si Henry Ruiz ang iyang apuhan nga si sa Hulga nga nagbitay sa punuan sa Tambis duol sa iyang gipuy-an. Ang senior citizen usa sa persons of interest sa brutal nga kamatayon sa 7 anyos nga si Princess Arian Cabukos nga nadiskubrihan ang patayng lawas nga gisulod sa sako nga hapit na madugta sa kasagbutan nga bahin sa Barangay Conel nitong Marso 13 human mamising og 3 ka adlaw. Nahimong person of interest sa Hulga human madiskubre sa mga pulis sa iyang balay ang 2 ka kutsilyo nga giingong gigamit sa pagpatay sa bata, ingon man ang mga sanina nga dunay lama sa dugo. Magsilingan ra si sa Hulga ug si Princess. Usa ka mensahe ang gisulat sa pader nga nagkanayong wala ako'y sala nga nabuhat. Ang nakita sa mga otoridad sa lugar kung asa nakaplagang wa nay kinabuhi si sa Hulga nga posibleng si Yarasab ang nagsulat. Ana sa lokal nga punerarya sa Jensan ang patayng lawas ni sa Hulga. Padayon pang gipanubayan sa kapulisan ang insidente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.